Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Dakpan sa kapulisan sa Tagum City ang usa ka lalaki nga nagapameke og health certificate og travel pass. Ano ang report ni John D. Esteban? Gibalhog sa prisuhan si Noel Concepcion, 39 anyos. Human giaresto sa otoridad tungod sa pagpameke og dokumento sa Tagum City. Gilusad ang operasyon batok sa dinakpan sa mismong gitrabaho ang print shop. Human makadawat og impormasyon ang kapulisan nga gahimo kini og peking COVID-19 travel requirements sama sa health certificate o travel authority. Bisag kinsa lang pwede makakuha dito sa iya, no? So, whether gitrangkaso ka diya or may symptoms ka or may COVID ka mismo, we will never know kung sa status sa imong health and then you are allowed to go out. Ang suspect aminado sa maong salaod, napugos lang daw siya sa paghimo sa maong peking dokumento. Ipagos ko nila kay namatyan daw din ugma na nila gamiton. Bag-ura gyud ko ma'am nagakuan balibad gani kog mga ingana. Pero scan og edit taman to siya ma'am kanang ang pangalan lang akong giotro. Then scan naman to sa tanan. Kasong falsification of public documents ug kalapasan sa Republic Act 11332 kon Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act ang atubangon sa suspetsado. Nagbahad ang Tagum City Police nga kung masayran nga peke ang gipresenta nga travel requirements sa checkpoints, ilaha dayon kining dakpon ug kasuhan. Giauhag sa Tagum City Police ang katauhan nga isumbong ang mga nahibal-ang nagapameke og dokumento. It's a difficult thing to validate kung authentic ang document or not because in the first place ang gipadala sa ato ang format from the national scanned copy raman pod siya. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Bisan sa padayong pahimangno sa lokal nga kagamhanan sa Davao City kalabot sa liquor ban, daghang tindahan gihapon kuno ang nagapamaligya og ilimnong makahubog. Sa pagpatuman sa 24-hour liquor ban sa Davao City niadtong November 2, gipunteriya sa kapulisan nga madakpan mga tindahan nga padayong nagapamaligya og ilimnong makahubog. Wala kuno nagkulang ang kapulisan sa pagpahimangno kalabot niini apan patago gihapon nga namaligya ang uban. Gipatuman ang liquor ban kay pinaagi sa pag-inom posible kining mamahimong hinungdan sa pagtinakdanay sa COVID-19. Isugo nga mopalit mo na magpahigayon jud ta og pangsikop nila. Hugot man ang atong pagpatuman. Mabito na natin mga nadakpan kay ginasiguro man nato nga inig kaning na ay makalapas ato yung sikopon. Motorela ug motorsiklo gipang daro sa usa ka kotse nga gimaneho sa hubog nga driver. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez.
Ing-ani na ang itsura sa motorela ni Edwin Francisco human kini na hit and run sa usa ka kotse sa may Kauswagan National Highway kagabi. Ang rela aduna pay upat ka mga pasahero nga puros na nga angol. Mayo na lang kay minor injuries lang ang ilang nahiuguman. Samtang human gibanggaan ang rela, paspas gihapon og padagan ang maong kotse ug nakabangga na sab og laing motor rider nga gimanihuan ni Marco Gabriel Vallador. Police Master Sergeant Ibesa, tuwa siya karon sir sa hospital kay haman tong kuan og affidavit ang kuan. So ako siyang na-story a while ago nga for operation lang lagi daw. So wala na lang pug ko nang maybe it's really the leg part of the driver of the Mio ang for operation ato sir. Ana na karon sulod sa prisuhan sa Carmen Police Station ang driver sa kotse nga si Bethuel Gonzales taga Barangay Ipunan ning syudad. Aminado siya nga nakainom siya ni adtong tungura ug dako gayud kuno ang iyang pagmahay sanglit nakaangin siya og mga kinabuhi. Kadumdum pa ko. Pero nahadlok mo ko kay murag ni saka man akong kabuhi ba. Sapon man kay pagkon nila dito na sa Ipunan. Amo tong nadala ko dire. Kasong reckless imprudence resulting to multiple serious physical injuries ang atubangon sa suspect ug nakatagda nga i-file ang kaso ngadto sa korte. Padayon sab ang pahimangno sa otoridad nga likayan ang pagmaneho kung nakainom aron mahilayo sa disgrasya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tungod sa pagdili sa mga non-essential travel sa Davao City, undangon una sa mga hotel and resort sa Dakbayan ang ilang tour package ug uban pa. Saron ta ang dugang detalye niini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sa apektado man karon ang mga negosyo sa mga pulisa nga ginapatuman apan kinahanglan kini nga sundon tungod og alang sa kaluwasan sa tanan bunga sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Karong napailom sa community quarantine, bugtong mga ginagmayng event ang ginasaligan sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Davao nga income sanglit wala pay mga turista. May nalang kuno kung dunay kausa sa usa ka bulan. Maswertehan pa kung dunay mag-staycation o mag-dine-in sa ilang restaurant. Apan karon nga nagpatuman og mga striktong pulisa alang sa mga non-essential travel. Gilaraw nga mas maapektuhan pa sila. Usahay lang kung naay wedding preparation ano lang pero dili gyud ingon nga makakuan sa mo inadlaw ba. Pait yun. Hinuon mag-adjust gihapon ang maong establisimento sanglit kinahanglan ang kooperasyon sa tanan aron masumpo gayud ang pagkuyanap sa virus. Gitino sa City Tourism Operations Office nga ubos sa Executive Order No. 62 o ang guideline sa pagbawal sa non-essential travel sa Davao City. Mamahimo gihapon nga mag-abri ang mga hotels and resorts apan hunungon ang mga tour package nga itanyag sa guests. Yung mga rides, like in one resort, meron silang di ba, parang in-house na tour. Yun pinasara po natin. Giklaro usab nga mamahimong dawaton ang mga mag-staycation nga bata ug senior citizen konsiderahon nga nagtuman kini sa health protocol. Apan hugot nga nagpahimangno ang City Tourism sa mga kolorom nga travel tours nga gatanyag og package padulong sa laing syudad ug sa Buda. If we catch you, we're already talking about it. If we catch you po, we will exert po yung all efforts kung ano po yung pwede para po sa kanila. Samtang posibleng duna usay kausaban nga mahitabo sa mga mosunod nga adlaw, ilabi na nga girekomenda sa National IATF nga i-revert sa General Community Quarantine ang Davao City aron mapugngan pa ang grabing pagsaka sa ihap sa mga positibo sa COVID-19. Sara, pabuton pa ang pahayag ni Mayor Inday Sara Duterte kalabot sa rekomendasyon sa IATF. Hinuon anaa sa nasyonal nga panggamhanan ang pagbuot gawas lamang sa kabugaton sa rason sa matag LGU. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Mingaw na mga entrada sa Dakbayan sa Davao human gipatuman ang Executive Order No. 63 o ang pagpaubos sa Dakbayan isip Restricted Local Government Unit. Sugod kagahapon, gipatuman na ang guidelines sa pagpailalom sa Davao City isip Restricted LGU. Kamatikdan nga pipila na lang ang nagabiyahe pasulod sa syudad. Sa lasang checkpoint nga mo'y boundary sa Davao City ug Davao del Norte, miubos ang gina-check na sakyanan itandi sa nakalabayng mga adlaw sa wa pagipatuman ang mando. Ang maong executive order nagkanayon
nga mas pahugtan ang pagpasulod sa dakbayan samtang gasaka ang COVID-19 cases. Sukad kagahapon 56 kasakyanan na ang ipabalik sa agi, gumikan wala mituman sa guidelines sa maong kamanduan. Mayor sa Moncayo, Davao de Oro nagpositibo sa COVID-19. Wala usab kapugni sa alkalde nga mamahimong emosyonal. Ano ang report ni Jandy Esteban? November 18, dihang nagpa-swab test si Moncayo Mayor Ramil Hentogaya. Human gikalintura, giubo o gisipon. Nagpa-test sab ang asawa ni ini nga si Vice Mayor Joanne Hentogaya. Ang resulta, nagpositibo ang mayor sa COVID-19. Apan, negatibo ang Vice Mayor. Naka-isolate na karon og parayon nga ginatambalan sa usa ka ospital sa Tagum City ang alkalde. Namugoy ka istorya atong Saturday sa hapon nga nasa gyatuan Saturday sa buntag, so muto kong dakong duda nga dito na ko nakuha. Padayon ang contact tracing sa mga close contact sa mayor. Gipahunong una ang operasyon sa Unity Building, di nagaopisina ang mayor aron ma-disinfect. Giapil usab og disinfect ang Municipal Hall Building kung asa nahimutang ang opisina sa Vice Mayor. Mubalik ang operasyon sa maong mga buhatan karong November 23. Naman nabili nito si Vice Mayor Joanna. Pero masin pag anapa din ang atong communication namang gyapon kita mangyapon ang naga-monitor sa padagan sa EDSA Moncayo. Wala sa mapugan sa mayor nga mahimong emosyonal. Nangusa sa kuha dagan kayo wala ko nag-expect na. Ay mong kagol, balik ko na ko taga Moncayo. Makaya na to ni. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka minero patay human matabunan og yuta atol sa magnitude 6 nga linog nga mitayog sa Surigao del Sur province niadtong Lunes. Patay ang usa ka minerong si Edgar Bagel human matabunan og yuta sa sitio Quickway, sudlon sa Barubo, Surigao del Sur. Nabati usab sa lugar ang pagtayog, hinungdan nga tumpag ang yuta sa lugar nga ginamina sa biktima. Naglusad gilayon og search and rescue operation ang Barobong Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office. Apan napalgang natrap ang biktima sulod sa small-scale mining area nga wala na'y kinabuhi. Makasinati og maayong panahon ang pipila ka lugar sa Mindanao, gawas lang sa mga pag-ulan sa laing mga lugar kay walay na monitor nga pagdaot sa panahon ng pag-asa sa kasamtangan. Ang Mindanao makasinati og panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan nga dunay mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Lauman nga posibleng muulan karong hapon o sa kagabhion sa pipila ka mga lugar sa Caraga Region, Davao Region ug Northern Mindanao. Hinuon walay ginabantayan nga LPA o na-monitor nga LPA ug bagyo apan giawhag gihapon sa pag-asa ang katawhan nga magmabinantayon kanunay sa kalit nga pag-usab-usab sa dagan sa panahon. Wala pa'y bagyo sulod sa atong Philippine Area of Responsibility apan adunay clusters of clouds or pundok sa dagom mga nasa sila kang dapit sa Mindanao or sa Pacific Ocean og wala pa indication nga mahimong isa ka bagyo kining pundok sa dagom. Og tungod sa localized thunderstorm, makapikto dinhi sa polos sa Mindanao, din adunay masinating mapagtagom sa hapon or sayo sa gabi. Usa ka barangay sa Iligan City ang naigo sa African Swine Fever kun ASF. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Department of Agriculture Region 10 gilayong nagmando sa hugot nga pagbantay aron mapungan ang pagkaylap sa mong sakit sa ubang lugar. Gikumpirma sa Department of Agriculture Region 10 nga naigo sa African Swine Fever kun ASF ang barangay Pugaan, Iligan City. Kinihuman nga migawas na ang resulta sa test nga ilang gihimo tungod sa sagunson nga pagkamatay ug pagkasakit sa mga baboy sa lugar. Sigon sa DA nga miabot na sa 899 ka mga baboy ang nakaling ug anaa na sa 184 ka mga backyard farmers ang apektado. Busa, pinaspasay ang laka nga ginahimo karon aron mapungan ang pagkaylap niini. Padayon ang investigasyon sa DA ug Iligan City LGU aron masubay kung nganong nakasulod ang sakit sa mong barangay. Apan sa ilahang inisyal nga pagsubay, namatikdan nga gipakaon og pasaw ang mga baboy dayon nagkasakit. So, we have enough supply of hogs in Region 10. In fact, we are 243% sufficient and our stocks would last
until 600 days. Tungod niini nagpagawas karon og kamanduan ng Provincial Veterinary Office sa Misamis Oriental nga dili natugutan ang tanang hog products gikan sa iligan nga makasulod sa probinsya. Gipahugtan sab karon sa City Veterinary Office sa Cagayan de Oro ang pagbantay sa mga checkpoint kung asa hugot nga ginasuta ang mga papeles ug mga produkto aron dili makasulod ng ASF sa syudad. Gawas niini nagmuntar na sab og dugang checkpoint sa lagyong mga barangay sa syudad sama sa Barangay Bisigan, Tumpagon ug Tignapuluan. Sanglit duol kini sa Barangay Pugaan sa Iligan City nga naigo sa ASF. Campaign again pag IEC kabahin ani pagkakaon og pasaw, spill feeding. So mo na ang gidang atlong una ginatong pagkabuhaton og angay masayod pud ang tanan dili na sila mabalaka, no? There's nothing to panic, no? Everything is under control. Sanglit ASF free pa ang Cagayan de Oro, padayon ang ginahimong operasyon sa City Veterinary Office aron masiguro nga luwas sa mong virus ang mga baboy sa syudad. Gani sa milabay nga operasyon, nakakumpiska sila og 41 ka packs sa pork siomai ug ubang pang pork products nga nasayrang walay igong papeles. Moabot sab ngadto sa 518 ka packs sa pork chicharon gikan Davao Region kansang pipila ka lugar dunay ASF. Ang gidispose sa City Vet pinaagi sa pagsunog. Padayon sab ang pahimangno sa otoridad ngadto sa mga negosyante nga dili mo kuha og pork products nga gikan sa mga lugar nga naigo sa ASF. Tek hangyo karon sa otoridad ngadto sa mga backyard hog farmers nga dili pa kanon og pasaw ang ilahang mga alagang baboy kini aron malikayan nga matakdan sila sa African swine fever. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Misa ka na sa 56.2 milyon katao nagkasakit ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, milapas na sa 413,000 ang nataptan niini ug kapin 27,200 sa buong ihap mga taga Mindanao. Sobra 56,270,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ananasab sa kapin 36,147,000 ang nakarecover na ug sobra 1,349,000 ang namatay. Samtang mitala og 1,337 kabagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas karong adlaw. Busa ana sa 413,430 ang kinatibuk ang ihap niini sa nasod. Miabot na sab sa 374,939 ang recoveries ug halos 8,000 na ang namatay. Ug sa Mindanao, 27,281 na ang nataptan ng COVID-19. Duna na sa 20,567 nga naayo na ug 985 ang namatay. Unong kabulan nga baby boy sa Davao City ang namatay tungod sa COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka 6-month-old baby boy nga taga Lapu-Lapu, Agdao, Davao City ang nalakip sa 5 ka namatay tungod sa COVID-19 niadtong Martes. Ginasuta pa ang history of exposure sa bata. Misa ka na sa 5,412 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 3,347 ang recoveries ug 237 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 2 ka locally stranded individuals o LSI ug usa ka authorized person outside residence o APOR ang nalakip sa napulo kabag og nagpositibo sa COVID-19. Ang 2 ka LSI mo ang 47 anyos nga taga Lapasan ug 54 anyos nga taga Kauswagan. Pulos mga lalaking nagtrabaho isip factory worker ug gikan sa Surigao City nga miabot sa Cagayan de Oro City via land travel niadtong November 11. Samtang ang usa ka apor, 32 anyos nga lalaking taga Carmen, kinsa nagtrabaho sa medical record section sa NMMC. Ana sa 2,116 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,452 ang nakarecover na ug 89 ang namatay. Sa Zamboanga City, naka-lockdown ang Kabaluay Barangay Health Center human usa ka midwife nila ang nagpositibo sa COVID-19. Gi-lockdown sab ang kasikbit nga Kabaluay Barangay Hall sukad Martes. Samtang naka-lockdown sab ang opisina ni Vice Mayor Romel Agan dito sa Sangguniang Panglungsod, human nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka staff niini kansang asawa, usa ka medical frontliner. Naka-home quarantine ang Vice Mayor ug tanang staff. Miabot na sa 3,186 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City, 2,710 ang recoveries ug 127 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mas gipahugtan sa Tagum City LGU ang pagpatuman sa COVID-19 protocols. Mismong mayor sa syudad nangulay sa pagbadlong sa mga masinupakon. Anang report ni Jandy Esteban.
Uban ang kapulisan ug mga personahe sa Traffic Management Office nagunay mismo si Tagum City Mayor Alan Relion sa pagbadlong sa mga tagumenyong wala mituman sa COVID-19 health protocols. Sagad sa mga giisyuhan og citation ticket, mao mga taong wala nagmask nga anaa sa pampublikong lugar. Sama na lamang niining duha ka lalaki. Kining babay nga miangkas sa motor nga wala nagsuot og face mask, gisita. Doon na pagikaubang bata nga wala sab naka face mask. Ang operasyon subay sa mas istriktong pagpatuman sa City Ordinance 939. I-intensify na nato ang enforcement kay mao ni ang amuang justification actually na dili ta mag-lockdown. Itong gihimo ron wala ni epekto di gihapon mo suporta ang mga katawhan, mapilitan kami na mabalik ta sa lockdown. Sukad sa pagpatuman sa ordinansa, ubay-ubay na sab ang natala nga masinupakon. So this includes wala paggamit og face mask o ang or ang improper na paggamit sa face mask. What do we mean by improper? So for example, naka-face mask tuod ka pero yung ginaog ngani. So useless or ginabitay nimo ngani. So 500 for the first offense and it goes up sa mga succeeding offense na to. Sunod lang yun mo no, pagsuot yun mo og face mask sa public places, sa mga tapok, mga pagstorya, protect yourself. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ikaduhang hugna sa pagpanghatag og ayuda ubos sa Social Amelioration Program gipahigayon sa Cagayan de Oro City. Ano ang report ni Cyril Chavez? Sa covered court sa Makanhan, Barangay Carmen, gipahigayon ang ikaduhang hugna sa pag-apod-apod sa 6,000 pesos nga ayuda gikan sa panggamhanan ubos sa Social Amelioration Program sa DSWD. Sigun sa ahensya, nga moabot ngadto sa sobra 800 ka slots ang ilahang gitagana nga matagaan sa mong hinabang apan anaara kuno sa kapin 15% ang mga nakadawat sa SAP Bayanihan 2. Nagunang rason matud pa kay sagad sa mga naa sa listahan nakadawat na kaniadtong milabay nga bulan sa Mayo, rason nga di na sila pwede makadawat pa. Moto nga among gi-verify karon. So nakit-an nga nakadawat na. So wala ginamo gyud gituguti nga modawat gyud og usab kay dili man gyud siya bawal man siya sa atong guidelines nga modawat og usab. Busa kamatikdan nga gamay lamang ang mga tawo nga ana sa venue atol sa distribution. Usa si Pedro Bacal, kinsa galisod na og lakaw tungod sa iyang balatian sa mga nakadawat sa mong hinabang. Labihan ang iyahang kalipay, labi pa nga lisod kuno kaayo ang panginabuhian epekto sa pandemya. Pasalamat lang kog dako nga naitulong nakaabot sa amo maka sulbat sa among problema. Pamugas, pangsudan, tambal. Nalipay sab si Merlinia Cabañeros human nga nakadawat sa SAP, sanglit paglabada o pagsiden lamang ang iyang panginabuhian karon. Dakong tabang kuno kini alang sa iyahang pamilya. Ya dako gigay kog salamat. Kay kanang kadako naman kay nigtabang. Salamat ko ni Lord ug salamat ko ni sa nagkuan ani naghandle sa tanang tawo nga salamat ko nila. Gawas sa Barangay Carmen, aduna sab 50 ka mga pamilya sa Barangay Nazareth ang nakadawat sa mong SAP subsidy. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dinaduso karon sa Bangsamoro Transition Authority nga extend ang transition period sa Bangsamoro government hangtod 2025. Mao kinanglakang sa BTA human giaprubahan sa Parliament ang Bangsamoro Administrative Code nga sumbanan sa pagpadagan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Ilang gihangyo ang Kongreso ug Senado nga unta aprubahan ang ilang request nga extension. Usa sa mga hinungdan na nalangan ang transition tungod kuno sa pandemya. Suportado ang mong lakang sa lokal nga pagamhanan sa Maguindanao ug Tawi-Tawi. Sorpresa ang gipang-inspeksyon ng mga establishmento sa General Santos City aron masayran kung gapatuman ba kini o wala sa mga standard health protocol batok COVID-19. Mismong si Jensan City Mayor Ronel Rivera ang nangunay sa pag-inspeksyon sa mga mall sa syudad. Ilang gisuta kung pagsulod pa lang nagascan sa QR code ug nagakuha og body temperature mga personahe samtang giobserba ang social distancing sulod sa mall. Kung nakita ang nagtuman kini sa saktong patakaran, hatagan kini og certificate of compliance nga ipaskil sa entrada sa establishmento aron masayod ang publiko. Ang certificate dunay color coding.
Gold kung sakto ug kumpleto ang pagpatuman sa health protocols. Blue certificate kung dunay nakitang kulang ug red certificate nga nagpasabot walay ginapatumang standard health protocols ang establishmento. Busa posibleng dili na kini makarenew sa business permit. Tumong niini nga maktabang sa pagkunhod sa ihap sa mga nataptan sa COVID-19 sa syudad. So nagputanta, nagpaskita o compliant certificate sa ilang door para makita sa mga taong they're compliant, nagasunod sila. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Alang sa mga dunay sweet tooth, siguradong approve kaninyo kining 1 to Sawa Unlimited Dessert sa usa ka cafe sa Davao City. Atong bisitahon pinaagi niining report. Cupcakes, chocolate moist cakes, donuts, choco fudge bar, red velvet cakes ug uban pa. Ubay-ubay lang kini sa mga gina-offer niining Unli Dessert nga cafe sa Davao City. Ubay-ubay na sab ka mga dessert lover ang midayo ug mitilaw. Gani kining maghigala, sayo pa lang sa buntag, gisugda na ang ilang unlimited dessert adventure. Very lami kay siya lasa, so first time na mo nagani diri and buwan naman pa siya. So yes, alam siya. Worth it kaayo. Oh, lami kaayo. Sa Facebook. Espesyal ang ilang desserts kay gama kini sa mga pastry chef nga gikan sa nagkadiang dagkong kumpanya ning syudad sa Davao. Plano po nilang dugangan pa og 50 ka variety sa desserts ang ilang menu. We post mass hiring regarding the pastry graduates. We encourage them to apply in our company because we want to make sure that our cakes is really delicious, is something like unique. Luyo sa kapait nga dala sa pandemya, buot sa tag-iya nga makahatag og kalipay sa uban ug tamis nga panglantaw sa kinabuhi pinaagi sa ilang Unli Desserts. As you can see, parang depressed si mga tao, dili makagawas og balay, so something like that. So for us to make something like to freshen them, we made like this one, unlimited desserts, para malipay naman sila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Luyo sa pandemya, dayag hapon ang Kapaskuhan sa Dakbayan sa Davao diyang nagsugod na og taod ug dekorasyon sa mga kadalanan sa syudad. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Gitahasan ang Museo Davaoenyo nga mo'y mudumala sa pagpanglimpyo o pagdecorate sa mga Center Island, overpass, Children's Park, government establishments ug uban pa. Kinisubay sa Pasko Fiesta 2020 kung asa White Christmas ang tema karong tuiga. Busa karaghanan sa makita nga dekorasyon sa kadalanan mao ang mga puti nga parol. Simple lang ang dekorasyon subay sa executive order nga pagpailom sa Davao City sa period of mourning and vigilance bunga sa COVID-19. As of this time, we are still ongoing installation in some various streets in the city, such as in Center Island, overpasses, we have there strip lights. Parks were closed, but some trees outside the parks, we installed some Christmas lights. And of course, in some other pocket parks along the city. Ang mihimo sa mga dekorasyon mao mga inmates sa Davao City Jail. Gitakda nga pasigahon kini sa unang semana sa Disyembre. Apan tungod kay dunay pandemya, wala na ipahigay nga programa dili sama sa naandan sa manang labayng katuigan. Gilaraw sa lokal nga kagamhanan nga luyo sa kapait nga nasinati karon, mabati gihapon ang diwa sa Kapaskuhan. Majority of the materials we use for today's decorations were recycled from last year's Pasko Fiesta logistics, such as the Christmas lights, strip lights, and other supplies. The city just allocated a minimal amount for some additional materials needed. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa Kidapawan City, bisan ang imahe sa Holy Family sa Belen nga gimontar sulod sa saka seminaryo, nagpahimangno nga mag-igmat batok COVID-19. Ang Holy Family sa Belen nga nakadisplay sulod sa compound sa Our Lady of Guadalupe Seminary sa Barangay Balindog, Kidapawan City, nagsimbolo dili lang sa Pasko kundi lakip na ang pagbantay batok COVID-19. Ang mga estatwa ni Jose, Maria ug ang Batang Jesus nakasuot og face mask. Bisan ang tulo ka mga hari ug mga anghel naka face mask sab.
Busa makatawag gayud og atensyon ang mao nga belen labi na sa mga manimbahay sa simbahan at bang sa seminaryo. Gituyo kuno kini sa mga seminarista aron kanunay pahinumduman ang katawhan nga magamping aron dili mataptan sa COVID-19. Taliwala sa pandemya, doon nagyapoy rason nga sa ulugon ang pagkatao ni Jesucristo basta mag-igmat lang ug sundon ang mga health protocols. Mga kapuso, 36 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong maulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.